Gisaulog karong buwan sa Mayo ang National Heritage Month. Ug wala mapawahi ang syudad sa Subo, diin pipila ka mga kalihukan ang gikatakdang pagabuhaton. Gisugdan ang kasaulugan sa usa ka opening ceremony kagahapong adlaw, Mayo 6, diin gibuksan sa mga opisyales sa syudad pinanguluhan ni Mayor Michael Rama ug ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia ang usa ka exhibit dinhi sa lobby sa Legislative Building sa City Hall. Ang exhibit nga giuluhang mga bahandi sa Subo naglakip sa mga diorama sa nagkalain-laing mga heritage structures sama sa Basilica Minore del Santo Niño, Cebu Metropolitan Cathedral, Fort San Pedro, Heritage of Cebu Monument, Cebu Provincial Capitol ug Cebu City Hall. Aduna usab mga paintings nga nagpakita sa mga kinaiya ug tradisyon sa mga Subuanon. Matod ni Mayor Rama, daghag ikapasigarbo ang syudad sa Subo kung kasaysayan ug kabilin na ang hisgutan. Cebu City is an old city. Cebu City is the cradle of Christianity. Cebu City is where the first oldest street is coming from. Cebu is where the first port was established. That is heritage. That is culture. That is history. Alang usab kang Vice Mayor Garcia nga mao'y pangu sa Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission (CONCHAC), importante nga mapaambit nga do sa katawhan ilabi na ang mga kabatan-unan ang mabulukon nga kabilin sa syudad. So this is something which they should learn. No? Nabanginay saying na in order to learn more about the present and the future, we have to learn from our past. We have to look at our past rather. So that's something which I feel kuwang na karon sa ato mga batan-on. Daghan pang mga kalihukan ang mahitabo sa syudad karong National Heritage Month. Sama sa unveiling sa heritage marker sa Gotiauco Building ugmang adlaw ug sa gabi sa kabilin karon Mayo 10 kanus alakip ang Cebu City Museum sa bisitahon sa mga partisipante. Dunasay marching band workshop karong Mayo 14 o 15, cultural mapping workshop alang sa mga taga-barangay Dayas karong Mayo 20 hangtod 24, flag and heraldic code workshop ug flag lowering and burning ceremony karong Mayo 24. Tapuson kini sa usa ka heritage gala night karong Mayo 31. Kining exhibit sa mga diorama sa mga heritage structures dinhi sa syudad sa Subo magpabiling abli alang sa publiko hangtod katapusan ning buwan sa Mayo. Tumuni ini mga nagkalain-laing kalihukan atol sa National Heritage Month celebration ang paghatag ug importansya sa kabilin sa atong pinalanggang syudad sa Subo. Kini ang balita, Santino Bonachita, Cebu City News.